Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Busa ania kami gipadala ni Kristo og samara nga ang Dios gayod ang nangaliupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Hesukristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Busa ania kami gipadala ni Kristo ug samara nga ang Dios gayod ang nangaliupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Baga tinahod nga tigpaminaw, baga kinikanan, baga kasama, avid listeners of this program, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko anyano sab sa kahanginan. Of course, dinhigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM og sa FM band 94.1. Sa gihapon makita og madungog sa website sa RMN Dipolog ang rmndipolog.weebly.com. Okay, pizza 31 sa bulan sa Agosto, tuig 2014. Okay, katapusang adlaw sumong bulan sa Agosto. Agosto 31, 2014, no? Katapusang adlaw karon, no, sa atong bulan sa Agosto. Okay, kinigyapon, no, ang ubos niyong alagad sumong talumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Ato din gibasa ang sulat o asoy ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Korinto, no? Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, no? Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 20. Ato ning gihatag ninyo sa miaging Domingo, gihatag nato ning tudling o wala pa nato mabasa, no? Kini mao nga tudling sumpay ni sa atong gisgutan, no, sa maong tulumanon sa miaging Domingo. Ang mga pamatuod nato mahitungod ni anang pag-ampo
Kay kitang mga Katoliko god giakusahan man ta nga kanang mga pag-ampo nato nga nagsentro o nagtumong ngadto sa mga santos, ilatang giakusahan nga nagbaton ta og laing Dios. Kay sa Biblia giingon man nga sa Dios ka lamang mag-ampo, nya nganong mag-ampo man ta sa atong isig kaingon o sa mga santos. Atong gi-eksplikar ninyo, gihatag ang kahayag sa maong isyo sa miaging Domingo, gisugdan nato sa miaging Domingo, nga kanang pag-ampo nato ngadto sa Dios lahi na siya sa atong ginahimo sab nga paghangyo o pag-ampo ngadto sa mga santos. Susama na sa ato nang gihatag kaninyo sa miaging Domingo usab, kanabang kalainan usab sa pagsimba nato sa Dios o ganang pagtahod nga pwede gihapong gamiton nato ang terminong pagsimba pahinungod sa mga santos nga wala kana magkontradeher o nagkasupak, no, o nagkasumpaki kung nakasabuta, no, sa maong kalainan, no. Diyan ang pagsimba nga alang lamang sa Dios o kanang pagsimba nga nagpasabutlag veneration o pagtahod. Iyon ana usab ang pag-ampo. Kanang giingon sa Biblia nga sa Dios ka lamang mag-ampo, ang buot ipasabot ana nga pag-ampo kadtong pag-ampo nga giila nimo nga ang imong giampuan pinakalabaw sa tanan og makahimo sa tanan, no? Nga ang Dios lang gyud makahimo, di ba? Sama ng milagro. Pero ana ay pag-ampo nga wala na to ilhang ang atong giampuan Dios. Atong i-recap gamay nga kanang pag-ampo buot ipasabot nangayo kag pabor o sa in English pa petition o naghangyo. Nga sa miaging Sibya na to ato man tong gibasa ang ang 1 Hari kapitulo 2 bersikulo 19 ngadto sa 20 kadto si Salome ba to? Kung wa ko makalimot, no? Nga naghangyo ngadto ni Haring Solomon, no? Nga ang termino nga gigamit sa pulong hangyo ampo gyud sumala sa King James Version. Pero wala magtuo, no? Nga ang maong babae sa iyang pag-ampo ngadto ni Hari Solomon, nga Dios na si Solomon. So mo nay pamatuod nato nga dili tanang pag-ampo nga ang atong giampuan giila na natong Dios. Mao na mga igsoon. So karon na nga atong gibasa ang 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 20. Nga dinhi si San Pablo na gyud ang namulong ani nga matud pa niya, busa ani kami gipadala ni Kristo og samara nga ang Dios gayod ang liyo po kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Si San Pablo namulong ngadto sa mga matuhuon dito sa Corinto, nga matud pa niya, sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo. No, sa ato nang giingon nga kanang naghangyo sa laing terminong gamiton ana nag-ampo. Kay kanang nag-ampo o pray, pangayo man nagpabor. So mao na nga si San Pablo gani nag-ampo sa mga tao. O gahangyo siya sa mga tao dito sa Corinto. Niya basin maingon na pud mo lagi, no, kato sa miagi niingon ko nga kanang hangyo veritas ug pag-ampo lain na, no, dili, no. Kay sa ako nang giingon ninyo, maora na kung atong pagasabton. Kay kana laging pag-ampo pangayo managpabor o petition. Naghangyo kaniana. So pag-ampo na og sumala na sa akong giingon sa miaging Domingo sab, dili man ta ka
Ikyas ana kay mismo sa hubad nga King James Version, no, sa protestante, ang gigamit nga termino ana ampo gyud o pray. Mo na atong basahon pod ang King James Version kay dili na ni matawag og self-serving hubad tungod kay hubad protestante man gyud ni. Kining King James Version nga sa atong nahibaw-an ra ba, mao na no, mga protestante ang misupak anang mga pag-ampo nga gihimos Katoliko ngadto sa mga santos. Unang abasahon na to ang ilang hubad sa Biblia nga sila mismo ilag yung gihubad nga kanang hangyo o pulong hangyo ampo na. So dili lang kay atong pagsabot ang mupamatuod ana, bisan gani ang hubad sa mga protestante nga Biblia ila kanang giapirmahan pinaagi sa paghubad og ampo sa termino nga hangyo. So dili lang di ay kay dictionary ang mupamatuod nga kanang hangyo o pangayog pabor, ampo na siya, prayer na siya, bisan gali ang hubad sa protestante nga Biblia mismo nga supak manunta sila ni anang mga pag-ampo ngadtos mga santos, no, mga igsuon, pero sa ilang kaugalingong hubad sa Biblia, aminado sila, ni apirmar sila nga kanang hangyo ampo na. Unya mauna nga dili lagi tanang pag-ampo nga ang atong giampuan giilan na natong Dios. Bisan pag ikaw karon mohangyo ka, mangayo kag pabor sa imong higala, sa imong ginikanan nga nagtuo ka nga makatabang nimo, bori pasabot gaampo o gahangyo ka sa imong ginikanan o sa imong bang higala. Pero wala ka magtuo nga Dios na imong ginikanan nga imong gihangyo o giampuan, o ang imo bang inahan, no, mga igsuon. Atong basahon karon ang King James Version, no, ato sang ukbo na tong King James Version, no, mga tinahod nga tigpaminaw nga si San Pablo gaampo ngadto sa mga tao sa Corinto. Doon na siya gihangyo ba sa mga tao sa Corinto. Okay, diyan na, no, mga igsuon. Ikaduhang Korinto o 2 Corinthians chapter 5 verse 20. Pamulong ni San Pablo. Now then, we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God. Naghangyo ako kaninyo, o naghangyo kami kaninyo sa ngalan ni Kristo, nga unta makig-uli kamo o mubalik kamo sa Dios. So ang pulong hangyo klaro kay dinhi nga gihubad sa King James Version, hubad protestante nga Biblia, nga kanang hangyo ampo na pray. Niingon si Pablo ngadto sa mga tao o mga sakop sa iglesia dito sa Corinto, we pray you, nagampo kami kaninyo sa ngalan ni Kristo, nga ye o be ye reconciled to God, nga mubalik kamo o makig-uli kamo sa Dios. So mo na ipamatuod na ito mga igsuon nga dili tanang pag-ampo pagpakadiyos sa imong giampuan. Kanang muhangyo lagi ka sa imong isig katao, imong higala ba, ampo man na. Pero wala ta mag-ila nga kanang atong higala nga atong gihangyo o giampuan Dios na. Pero sa gud anang nahinumdum ko sa plaza pod nga namang goy tudling sa Biblia nga giingon nga sa Dios ka lamang mag-alagad. Sa Dios ka lamang mag-alagad.
Unya ngano kita kuno mga Katoliko alagad man tag mga santos sama ni Santa Maria kanang atong pag-alagad kuno sa mga larawan. O ingon ana pod, dili pug tanang pag-alagad pagpakadiyos, no? Kay kana ding kung ang imong ginikanan nagkinahanglan sa imong tabang, o moalagad kaniya sa imo bakahang lola o lolo nga nagkinahanglan na sa imong pagtabang, sa imong gugma, sa pagtabang, sa pag-care, no? Mga igsoon. O moalagad sa atong lola, sa atong lolo, o sa ato bang katilingban, no? Mo ang usaba ka mayor o sa ka gobernador nga moalagad sa katawhan. No? Wala man magpasabot na nga ang usa ka politiko ba, mayor o gobernador ba nga moalagad sa katawhan nga iyan ang gialagaran ang mga tao ingon nga Dios dili ingon ana. Kanang giingon sa Biblia nga sa Dios ka lamang mag-alagad, ang buot ipasabot ana kadtong pag-alagad nga ang atong gituhuan Dios, katong hinurot, no? Ang pagsalig, hinatasan, nga pag-ila, o pagbati sa pag-alagad, iya ra na sa Dios. Pero di nabot pasabot nga dili na lang ta kaalagad pod sa atong mga hinigugmas kinabuhi nga angay pod alagaran nato. Pero wala ta magtuo nga Dios na pod sila. Mga igsoon, isunod na po nato ang laing tudling sa Biblia, no? Ang ikaduhang hari, kapitulo 1, versikulo 13. Okay, no? Ikaduhang hari, kapitulo 1, versikulo 13. Unahon nato diri sa Binisaya, no? Sa Maayong Balita Biblia. Unya ang hari nagpadala na usab og ikatulo ka kapitan kinuyugan sa iyang 50 ka sakop. Og ang kapitan mitungas og miluhod sa atubangan ni Elias og nagpakiluoy kaniya. Siya mingon, propeta. Propeta sa Dios, ayaw intawon ako patya ug ang akong mga sakop. Ingon sa nahitabo sa duha ka kapitan ug sa ilang mga sakop. No, unsa kuno giingon dinhi? Unya ang hari nagpadala na usab og ikatulo ka kapitan kinuyugan sa iyang 50 ka sakop ug ang kapitan mitungas ug miluhod sa atubangan ni Elias. Kini gani ang kapitan miluhod sa atubangan ni Elias. Ulain po ning prueba, no? Pamatuod sa Biblia nga kato akong giingon na ninyo ba nga dili tanang pagluhod sa imong giludhan giila na nimo nga Dios. Dili tanan. Ulay putong mo yukbo ka ang imong giyukbuan gipasabtan ana Dios na gyud, no? Pero kining pagluhod diri sa kapitan sa atubangan ni Elias, dili man ni pagpagka-Dios. O ingon na usab ang pag-ampo, labi na kung atong itiwas nigbasa diri, giingon diri og nagpakiluoy ang maong kapitan, no? Kaniya ni Elias nga siya miingon propeta sa Dios. Ayaw intahon ako patya ug ang akong mga sakop. Ingon sa nahitabo sa duha ka kapitan ug sa ilang mga sakop. Kining mga pulong din hinga, kining kapitan sa iyang pagpamulong ba nga propeta sa Dios o propeta Elias. Ayaw intaw na kupatya. Suto pa, naghangyo siya nga dili siya patyon. Kaya niadto magod ang istorya magod ani nga ang Dios gali nga mo pakanaog dag silot niadtong maglapas sa iyang kabubuton. Muna nga dinhin inihigyon na kining kapitan nagpalaban, no? Nahangyo siya. Kay kini si Elias, so propeta man sa Dios, so naani siya merito, naani siya kanabang influensya sa Dios. Nga kung atong sangpiton, pwede makatabang na to, no? Parehas ba atong nahitabo ni Moises dito sa wilderness, no? Diya sa Numeros kapitulo 21, 4-9 nga kadtong gipadad-an og katalagman ng mga Israelitas, no?
kay gisilutan sila sa Dios sa ilang pagkabagulbulan, no? Pagpakita nga wa gihapon sila insakto nga pagtuo sa Dios, bisan taliwala sa mga milagrong gipakita sa Dios, sige lang gihapon sila bagulbol ngadto sa Dios ug ngadto ni Moises. Nagpakita gyud sa ilang pagkagahi ba, silang balatian, no? Sa ilang di gyud ang ilang pagtuo dili gyud pagtuo nga tinud-anay, anong magduda pa man sila gihapon, no? Sige man gihapon sila bagulbol, mo nang nasuko ang Dios, gipadad-an sila katalagman, o gipamaak sila mga bitin, o kung magpadayon to pagpamaak tong mga bitin, mahurot gyud sila kamatay, no? Muna, unsa may ilang gihimo, wala man sila mudritso o ampo ngadto sa Dios, no? Si Moises ilang gihimong tigpataliwala. Ingnan nila si Moises, pag-ampo ngadto sa Dios. Nga iya untang wag tangon ang mga bitin, kay kung kanunay ni silang magpamaa ka na mo, mahurot gud mig kamatay. Ug tuod man gidungog ni Moises ang ilang pag-ampo kaniya, no? Ang ilang paghangyo. Muna nag-ampo si Moises, niya ang tubag sa Dios. Ingon ng Dios, sige, no? Wala mo balibad ang Dios sa pagpataliwala ni Moises sa mga tao, no? Iingnan niya si Moises paghimog larawan uri bulto sa usa ka bitin nga tumbaga. O ibutang kini sa butang kini dia sa tukon. Butang dia. Nya iisak kini og kadtong mo tutok ani, mulantaw ani o mututok aning larawan sa bitin nga tumbaga, adili mamatay. But po sabot bisag napaakan kag bitin mo lantaw lang ka atong larawan sa bitin o ribultos bitin, di ka mamatay bisag napaakan ka og bitin. So muna ang pagtulon nato ni ana, no, di nato malimtan, di nato angay kalimtan. O pagtulon ang Katoliko gini, klaro nga una ang Dios gapahimog ribolto, gapahimog larawan bitin. Then ikaduha, si Moises gihimo nilang tigpataliwala nga dili day daotan nga kanang mga balaang tao o mga propeta ba, for example, o mga tao nga dunay kadugtungan sa Dios nga himuon na tong tigpataliwala, dili day na siya daotan. Then ikatulupod nga ang Dios di ay pwede di ay magmilagro nga mogamit og usa ka ribulto o larawan. Pero ato lang yun ning iklaro, no? Kanunay yun nato ning iklaro ninyo sa atong tulumanon nga kung doon na may milagro pinaagig larawan sama atong larawan sa bitin, dili bot ipasabot nga ang larawan sa bitin maoy source o gigikanan sa milagro o gahom. Dili. Ang tag-iya o source o gigikanan sa gahom ang Dios. Gihimo lang instrumento o gihimo lang latayanan sa gahom sa Dios kadtong larawan sa bitin. Ug mo po na pagtulunan sa Katoliko, klaro nga kung doon na may milagro pinaagig larawan, dili ang larawan o ribulto maoy nagmilagro, kundili ang Dios ginamit lang mo ang maong butang o ang maong ribulto. Muni atong klaruhon yun ninyo, kay usahay kitang mga Katoliko pasanginlan man ta nga nanudlo kuno ta kung dunay mga gituhuan atong milagro pinaagig larawan, o ila man din tang akusahan nga magic na puning Katoliko nga na ako na gahom ng ilang mga ribulto. Dili way pagtulunan, wala pa'y buutang Katoliko nga moingon nga pagtulunan ni namo nga kining ribulto naa ni gahom, no? Dili. Magic naman na, no? Walay magical power ang kanang mga ribulto. Mahimo lang ng kasangkapan, no? Para sa anang seed o panyo ba, no? Kung doon na may milagro pinagig panyo o pinagig sinina, si Ginoo ba? Ang gigikanan, ang tag-iyas gahom o milagro ang Dios ginamit lang ang butang, no? So sakramental lang ng mga ribulto na to, no? Mga timaan lang, no? So pagpadagayday sa grasya, pagpaabot sa Dios sa iyang gahom, no? Himuon lang niyang instrumento ng mga butang.
Pero wala kita magtudlo kita mga Katoliko nga kung doon na mga milagro pinaagi ribulto nga ang ribulto mo ay milagro kundili ang Dios, no? Pinaagi lang sa butang o pinaagi lang sa larawan o pinaagi lang sa ribulto sama sa milagro sa Dios nga iyang gipahinabo sa panahon ni Moises nga gipaagi niya larawan sa bitin nga tumbaga. Parehas ra po na sa pag-ingon nga ang mga santos sa buhi pa sila. No. Kung doon na may nagmilagro nila, ang tag-iyas milagro, dili ang mga santos o dili ang mga apostol. Kundili, kung nakahimo man silag milagro, kana tungod sa gahom sa Dios, tungod sa gahom ni Kristo. So, ang mga santos o ang mga apostol ni adto, nahimo lang silang latayanan sa gahom sa Dios. Pagtulon ang Katoliko gihapon na, mga igsuon. Dili kay ang mga apostol na mo'y Dios o gigikanan sa gahom. Parehas atong nahitabo ni Cornelio ba, nga nganong gibadlong siya ni Pedro ni atong iyang pagyukbo ngadto ni Pedro, si Cornelio gibadlong siyang Pedro, kay ang background gudiana sa Acts of the Apostles, ato nang basahon ng buhat sa mga apostol, nga tungod sa mga milagro, tungod sa mga gibuhat sa mga apostol, doon ay mga tao nga naghuna-huna o na nagdahom nga, uy, kuyawa gud ani mga apostol. Nagmilagro man. Yang ilang pagtuo nga, kay nagmilagro ang mga apostol, nagtuo sila nga, uy, mga Diyos na naaw gikas langit. O doon ay mga tao dito, diya sa buhat sa mga apostol nga nagdahom, o nagtuo nga ang mga apostol sanglit nagmilagro, nagtuo na sila nga, uy, mga Diyos dining mga apostol, ganun naaw gikas langit. So, sayop ang ilang una-una. Maunay background pod ni anang buhat Jes 25-26 nga maura po ni gamiton po sa mga dili Katoliko nga moingon sila nga, tanawas Cornelio, misimba o miyukbo ni Pedro, gibadlong man siyang Pedro. Kamo mga Katoliko, sayop gyud mo. Nasayop gyud mo kay kamo yukbo mamog mga santos nga si Pedro gani ani balibad man. Iya man gibadlong si Cornelio, sa dihang si Cornelio mi simba o mi yukbo ngadto kaniya, no? Simple rang tubag ana sa Katoliko. Tanawa sa unsay background ana. Kanang buhat sa mga apostol na ay background diha nga ang mga tao na nagtuo nga ang mga apostol sanglit nagmilagro, nagunahuna nga mga Diyos na naaw gikas langit. Maunay naas kuna ni Pedro, no? Nga sumala sa siya na study, no? Pagtuon ng Katoliko. Nga muna nga ang yang hunahuna ni Pedro ato nga oy kadtong yukpo ni o pagsimba ni Cornelio ngadto niya, yukbo to nga pagpakadiyos. Nya ikaduhang punto pod, kay si Cornelio ni adtong higayon na wala pa man matudluig yun, no? Sa tibuok nga pagtulon ang Kristiyano kay ang iyang nakatunan nga daghan ingnon talang na master katumangda ang tinuhuan sa mga Hudeo. Daang tinuhuan sa mga Hudeo nga kulang patug progress kay katong old covenant religion god, wala man gud dito pod na dayag ang tibuok yun pagtulunan sa Dios kay permirong ang pamanto kay ang kamatuoran yun fullness of the truth ni abot pinaagi naman ni Kristo. Mao na nga katubitaw sa Old Testament, kung makakita gani ang Dios o ang mga propeta sa mga tao nga muyukbo og ribulto, ang ila dayong hunahuna nga giila na nilang Diyos ng mga ribulto mo nang naagyo day pagbadlong dayong ginahimo kay ang ila laging theology pa pod sa orna pod labi wa pa kay nag-develop ang pag-understand, pagsabot kung nalagmit nga ang pagbati sa mga tao ni adto yukbo og ribulto kana yung yukbo nga pagpakadiyos. Mao na nga suko gid ng Dios ana kay gidugangan naman dayon siya kung atong yukbuan ng mga ribulto sama ni Baal, Mercure, Diana, Astoroth nga yukbo nga pagpakadiyos diya sa mga ribulto adaw tana kay pagbato naman naglaing Dios.
O muna nga katupong background nga gibadlong ni Pedro Cornelio kay nakita niya nga katong yukbo ni Cornelio, yukbo nga pagpakadiyos. Unang gibadlong siya. Pero wala na magpasabot nga walay yukbo nga kanang gitawag nato og pagtahod o veneration alang yun nila sa mga santos. Naamtay prueba ana po diri bag-ong tugon gyapon. Kay kadtong sa buhat 10:25-26 nga gibadlong ni Pedro Cornelio kay nagtuo si Pedro nga kadtong yukbo ni Cornelio ngadto niya, yukbo kadto nga pagpakadiyos mo nang gibadlong niya si Cornelio. Pero naapod ta ebidensya diri sa Biblia, basta ang usa ka yukbo gali o pagluhod ngadto sa usa ka santos o bala ang tao pagtahod lang o veneration lang, dili na daotan. Dili ka badlungon ana, no? Di ka badlungon ana sa mga apostol kun ang imong pagyukbo nila, no? Pagtahod lang ang buti pasabot, no? Mao ni barugan ng Katoliko nga naa gyud ni basehan sa Biblia, no? Atong basahon ang Buhat kapitulo 16 bersikulo 29 ngadto sa 30. Usbo na to ang sitas mga igsuon, no? Dili ta makaingon ani nga daang tugon mo na veritas, no? O di na ta kaingon ana kay bag-ong tugon na gyud ni panahong Kristiyano na ni. Buhat 16, 29 ug 30. Ang tinugyanan sa karsel. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga. Unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurug sa tiilan ni Pablo ug ni Silas. Di man niya? Akong usbon. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga. Unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas. No? Giludhan si Pablo ug Silas niining tinugyanan sa karsel. Unya sila gipagawas niya o gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" So dinhi klaro kayo mga igsoon nga ang tinugyanan sa karsel miluhod sa atubangan ni Pablo ug ni Silas, no? O miyukbo, no? Ang tinugyanan sa karsel ngadto ni Pablo ug ni Silas. Mao ni kalig-unan nato diri sa bag-ong tugon nga naa gyud ay pagyukbo ang atong giyukbuan usa ka balaang tao o alagad sa Dios kay kini si Pablo ug si Silas, no? Klaro man nga alagad sa Dios. So, kung moingon ta nga sayop na, doon na untay pagbadlong nga gihimo si Pablo ug si Silas. Moingon unta si Pablo ug Silas sama ni sa gibuhat ni Pedro niadtong yang gibadlong si Cornelio kay nagtuo siya nga katong yukbo ni Cornelio ngadto niya, yukbo ngadto nga para lamang sa Dios. Unang gibadlong niya si Cornelio. Si Pablo pud ug si Silas giyukbuan ni ining tinugyanan sa karsel kung sayop pa pud ni. Kung kining pagyukbo o pagluhod sa tinugyanan sa karsel ngadto kanilang duha ni Pablo ug Silas, pagpakadiyos to nga klase sa pagyukbo o pagluhod, natural obligasyon ni Pablo ug ni Silas nga badlungon jud tong tinugyanan sa karsel. Pero kay wala man nila badlunga, bori pasabot naa gyud ay yukbo nga pwede natong ihalad o pagluhod nga pwede natong ihalad o ipahinungod sa mga taong balaan sama ni Pablo ug ni Silas. O pagtulon ang Katoliko gihapon Pero lahi po tong yukbo o simba nga alang lamang sa Dios, katong gitawag nato sa Grego ug Latria. So mga igsoon, akong i-review gamay, di na lang nako basahon ang mga tudling sa Biblia sa King James Version. Nga kanang pag-ampo o kanang hangyo, ampo na nga pwede natong ipahinungod o ipunting ngadto sa mga tao nga pwede nato mahangyo o maampuan. Sa King James Version, ang ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 20, ang ikaduhang Hari kapitulo 1 bersikulo 13, ang unang Hari
Kapitulo 2, versikulo 19 ngadto sa 20. Karon, diri na punta sa kanang moingon gali sila nga, veritas sa Biblia, naabay ehemplo nga ang katawhan sa Dios misimba sa Dios, ito pa, miyukbo, mialagad sila o miyukbo sila sa Dios, misimba sila sa Dios, pero gaatubang sila mga sacramentals o kanang mga simbolo sa mga balaan, o kanang mga butang naghulagway sa mga balaan nga pagkamao. Ang tubag naata example makita ana, pero bisan pa og walay example nga makita, basta nauyon lang sa pagtulunan, nga pagtahod lang ang buti pasabot ng mga butang nga naas atubangan dias pagyukbo, wala na siya question, di na siya dautan. Kay ang dautan ramang yun, kung ang mga butang nga gihimo nimong decoration diha, gihimo nimong simbolo, unya di lang kay simbolo, imo pa yung giilang nga Dios, nga di man na Dios, kana mo'y dautan, no? Bisag wala example, basta na uyon lang yun, no? Ang atong gihimo nga mga buhat, adi na kinahanglan mangita patag bersikulo. Pero kay naa may bersikulo pos Biblia nga mahatag na tong example ninyo, kuna nga ito po ning basahon. Mga igsoon, ukban ninyo inyong Biblia sa Josue Kapitulo 7, versikulo 6. Josue Kapitulo 7, versikulo 6, mo ni atong mabasa. Tungod sa kasubo, gigisi ni Josue ang iyang biste, og mihapa sa yuta at tubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ang mga pangulo sa Israel mihapa usab didto uban kaniya hangtod sa gabii, og gibutangan nilag abog ang ulo nila aron pagpaila sa ilang kasubo. O dinhi no, si Josue iyang gigisi ang iyang biste. By the way, aron di mo malibog ani, unsa gyud ni hitabo ani, basahan ninyo ng tibuok kapitulo 7 sa Josue, no? Nga naguol magod si Josue ani, kay gisilutan ang mga tao. Kay doon naman goy nahimo ang mga katawhan nining Israel, mga Israelitas. Ang katawhan sa Dios niadto, doon ay gihimo nga salaod o but pasabot, wala kahimot isa Dios ang ilang gibuhat. Mao nang gisilutan sila sa Dios. Unya si Josue medyo na murag naguol siya nganong gisilutan ang mga tao. Of course, tawhanon po ni nga pagbati ni Josue, no? Kay di yun ta ka buot ana, kung ang Dios mo pagkanaog og silot, so ato ginang dawaton. Pero kay si Josue, bisan tuod tao sa Dios, doon na siya maayong relasyon sa Dios, pero tao man siya, mubati po siya og kaguol. Mao nang giingon diri nga, tungod sa kasubo ni Josue, gigisi niya iyang biste, ug mihapa o miyukbo siya sa yuta, at tubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, no? So, miyukbo si Josue. Kinsa man iyang giyukbuan, siyempre ang Dios, pero atubangan sa sudlanan sa kasabutan. Ano man eh? So, pwede di ay tamuyukbo sa Ginoo nga mag-atubang tagbutang sama aning sudlanan sa kasabutan. By the way, unsa man ning sudlanan sa kasabutan? Kung tan-aw na to ni sa King James Version, kining sudlanan sa kasabutan, ang laing pulong ani, arka sa kasabutan o Old Ark of the Covenant. Katuning kahon-kahon nga gisudlan sa papan nga bato nga gisulatan sa napulo kasugo sa Dios, di ba? Kato sa papan nga bato gisulat dito ang pulong sa Dios o napulo kasugo. Then gisulod atong sudlanan o arka sa kasabutan. Sa laing termino ani Old Ark of the Covenant. Mao ni giyukbuan. Giyukbuan ni Josue. Sudlanan gani dili lang kay sudlanan kay sa ibabaw ani kung ato yung i-research unsa gyud hulagway aning sudlanan sa kasabutan kun arka naa man nilarawan sa kirubin sa taas. Diri sa Josue 7:6 walang hisguti, no? Walang hisguti ang larawan sa kirubin
Pero kinahanglan atong tanahon og unsa gyud hulagway ana. Kung atong tanahon naman na dire sa Exodo kapitulo 25. Katubang ang Dios sa diyang gisugo sila niadto. Nga kanang sudlanan sa kasabutan unsa gyud hilagway ana, kung ato yung idetalye ba unsa hulagway, no? Kay basig mo ingon mo nga wa man larawan diha biritas, wa man hisguti. Sayop mo ana kung kana arang bersikuloha inyong tanahon. Kay wala man gisulti diha unsa gyud hilagway anang sudlanan sa kasabutan, wa gali hisguti diag unsay kulor, di ba? Unsay gidak-on. Pero kung mudagan ka dito sa source ana og kanus ana nila gigama, no? Mudagan ta dito sa kuan. Asang unsa itong tekstuha? Exodo kapitulo 25 bersikulo 17 ngadto 22 ato ning basahon. Exodo 25 17 ngadto 22. Gisugo sa Dios si Moises aning mga sugoa. Paghimog takob nga lunsayng bulawan Moises, napagali sukodo. 110 ka sentimetros ang gitas-on niini og 66 ka sentimetros ang gilapdon. Sa isig katumoy sa takob sa kahon, paghimog duha ka ribulto o larawan sa kiruben nga bulawan. Usa sa isig katumoy niini. Sa masig kakilid, no? Himua kini nga unay gayud sa takob. Kinahanglan nga ang mga kiruben magabuklad sa ilang mga pako aron hipandungan sa ilang pako ang takob. Magatubang sila nga magtan-aw sa takob. Isulod sa sudlanan ang duha ka papan nga bato nga tigpahinumdom nga ihatag ko kanimo og tabuni ang sudlanan o arka. Makikita ako kaninyo didto sa tunga-tunga sa duha ka larawan sa kiruben nga naa sa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang tanan ko mga sugo alang sa katawhan sa Israel. So mao ni ang detalye nga paghulagway niadtong sudlanan sa kasabutan o arka, nga sa ibabaw ato na ay larawan sa anghel o kiruben. Dayon, balik ta sa Josue 6. Dinhi sa Josue 6, wala na ihulagway ang tanan unsa hitsura atong sudlanan. Pero kinahanglan, dili na to kalimtan, no? Kung moingon tag unsay dagway anang sudlanan sa kasabutan, dagan ta dito sa Exodo 25, 17, ngadto 22 nga naay larawan na kiruben. Sa ato pa, si Josue di ay miyokbo siya sa Dios nga nagatubang og butang. Bisan panggalig wala lang ng larawan, di as kiruben, bisag kana lang sudlanan. Ebidensya naman na nga pwede di ay ta muyokbo sa Dios nga magatubang tag butang nga nagsimbolo sa iyang presensya. Kay katugong sudlanan nga naay larawan sa kiruben, naaman dito ang presensya sa Dios, kay dito gud siya makigsulti nila, makigtagbo bagali ang term magigamit. So kadtong sudlanan sa kasabutan, of course iapil ato tong larawan kay naamang gilarawan, no, sa anghel. So nagsimbolo to sa presensya sa Dios. Muna nga si Josue miyokbo sa Dios pero gaatubang siya sakramental, but pasabot simbolo sa presensya sa Dios. Katong sudlanan sa kasabutan nga naay larawan sa kiruben masig kakilid sa ibabaw. Pero atong klaruhon ang pagtulon ang Katoliko ha. Ang Dios dili tong sudlanan. Katong arka. Dili po tong larawan sa ibabaw. Sa anghel kung kiruben, dili to Dios. Simbolo lang to sa presensya sa Dios. Nagawa ninyo pagtulon ang Katoliko ni. Ayaw din ninyo akusahin ng Katoliko kung doon na mga larawan da sulod simbahan nga nanudlo ng Katoliko nga kanang mga larawan mao na Dios, dili na mao. Dili na mao. Walay pagtulon ang Katoliko nga kanang mga larawan Dios na, no? Kanong pong kabuang pos Katoliko nog manudlo siya nga kanang larawan Dios nga kana maging Biblia, siya magigahago ana da pagtunol sa kalibutan niya. Yan ang usbon na unsay gisulti da sa Biblia nga ang Dios himuon na ng Dios ng larawan. Kabuang
wala man gyud po'y pagtulon ang Katoliko bisan pag unsang libruha nga opisyal, wa gyud nanudlo ang Katoliko nga kanang mga ribulto Dios. Sama ra gihapon aning atong gibasa ron. Nga si Josue miyukbo sa Dios pero ang iyang giatubang butang, sudlanan. Pero ato yun ang iapil ang larawan ha, kaya naamang po'y larawan yun, no? Kaya nakahinagbo mangugkog, kaya naabang discussion ingon beritas, o man larawan diha. O wala hisguti diha, pero kung ato nang istudyuhan, na ang larawan, walang hisguti. Pero sa lagod anang moingong ka nga, pananglit, i-describe nimo ang lamisa ninyo sa inyong balay, nya walang nimo hisguti, unsay naas ibabaw. Wala na magpasabot kung ang imong gihisgutan, ang lamisa lang, walang nimo hisguti, o unsay naasa gibutang da si babaw, nagpasabot na nga wala na yamoy butang, no? Kay depende man na sa naghulagway. Kung ang iyang ihulagway katulad daing lamisa, wa niya i-apil tong unsay gibutang atos ibabaw. O di ba? O mao maning sa Josue 7:6. Ang gihisgutan lang sudlanan, pero ang hulagway gyud sa sudlanan sa kasabutan nagyoy larawan sa ibabaw kung mo adto kaslaing bersikulo. Kanus ana gihimo o giunsa na paghimo para mayong kag madetalye gyud na to bago unsa gyud hilagway ana. Sama ra po na sa imong balay na kay balay din ang imong hisgutan kung imo nang ipanabi ngadto sa imong higala na wala kakita sa imong balay, ang imong ihulagway kana rang kusina ba or sala. Wala na magpasabot kung kana ra imong ihulagway o kana rang parte sa imong balay nga wa na panalitan ang sala ra o ang atubangan nga bahin, mura na imong isulti imong higala, imong i-describe unsay itsura. Wala na magpasabot nga wala na kusina o wala na kwarto. Tungod lang kay wa nimo hisguti, no? Wa lang nimo hisguti. Mausab ning sa Josue 7:6 nga diyang si Josue miyukbo atubangan sa sudlanan kun arkas kasabutan, iyang giyukbuan ng Diyos pero iyang giatubang sudlanan sa kasabutan. Nga sa ibabaw na ay larawan sa duha ka kiruben. Pero nahinumdum ko ako ning iapil mga igsoon kay doon ako'y na hinagbuan ni asa to dapit na limot ko nga dili Katoliko matod pa niya beritas. Nasayop man na si Josue diha sa iyang pagyukbo sa Dios nga nagatubang sa sudlanan sa kasabutan, no? Ako siyang giingnan na sa mabasang nasayop siya diha. Ingon siya nga tanawa, ilahos na pagbasa. Di ba gibadlong na si Josue, gipatindog na sa Dios. Giingnan sa Diyos, undang diha, Josue, tindog diha. Pero kung atong ilahos pagbasa, wa man pod miingon si ang Dios nga si Josue nasayop siya sa iyang pagyukbo at tubangan sa sudlanan sa kasabutan. Kay batasan naman yun din nila kay ang presensya sa Dios naaman dito mo na ilang yukbo-yukbuan. Kay nagsimbolo man sa presensya sa Dios katong sudlanan sa kasabutan nga nailarawan si Ruben. Pero ang pagbadlo nga gihimo sa Dios dire ngadto ni Josue dili tungod sa gihimo niyang pagyukbo nga nagatubang siya sa sudlanan sa kasabutan nga nailarawan. Kung atong basahon ang Josue kapitulo 7, ang background ana kadto ning emosyon ni Josue nga naguol siya. Naguol siya nganong gisilutan ang mga tao. Murabag nagbagulbol siya sa Dios pa. Sa ato pa ang iyang pagyukbo sa Dios medyo naa siya pagbati nga wala kahimot sa Dios. Ano man? Sama ramanggol nga si Josue nagbagulbol sa Dios kay murabag iyang gilabanan ba ang mga tao, no? Nga gisilutan sila nya naguol si Josue sa gihimo sa Dios nga gisilutan sila. Muna nga ang pagyukbo ni Josue ang iyang gibati wala kahimot sa Dios kay murabag gibasol niya ang Dios. Nganong gisilutan ang mga tao? Mo na hinungdan nga wala kahimot ni adtong higayuna sa Dios kadtong pagyukbo ni Josue. Kay ngano man bisag ako na may Dios. Magyukbo ka na ako ron, panalitan ako Dios ko din, muyukbo ka na ako, ikaw karong naminaw. Then ang imong pagyukbo nagbagulbol ka na ako. Sa unsa akong gipakanaog nga silot ba ninyo? Di gyud ko mahiangay sa imong pagbagulbol nako. Ngano man?
Kay naaman ko'y rason, nga nung gisilutan mo nako. Oh. Mao niyang nahitabo diri ni Josue. So, sayop tong komentaryo sa dili katoliko nga, oy, kanang pagyukbo ni Josue diya nga nagatubang siya sa arka, mao na hinungdan nga suko ang Dios, mao nang gipatindog siya. Dili na mao. Out of context na. Basahan ng Josue kapitulo 6 Josue kapitulo 7 unsay context ana. Si konteksto ana. Oh. Nasuko niining higayuna ang Dios ni Josue kaya ang iyang pagyukbo naaman si pagbati nga dili maayo. Murag gibasol niya ang Dios. Basahan ra ninyo ng Josue 7:6. Basahan ninyo ng Josue kapitulo 7. Diba ang hinungdan ngano wala kahimot sa Dios ang yukbo ni Josue dili tungod atong sudlanan sa kasabutan nga sa pagyukbo niya sa Dios gaatubang siya sa sudlanan sa kasabutan. Kaya wa umpod maingon ang Dios nga, oh, ako kang gikasuk-an Josue kay sayop ng imong pagyukbo nako nga nagatubang ka sa sudlanan sa kasabutan. Nga nailarawan si Kiruben. Dili, wala mo ingon ang Ginoo na. Kung ato nang basahon ng kapitulo 7 sa Josue, ang background ana, si Josue, nagbagulbol siya sa Ginoo. Murag iyang gibasol ang Ginoo nganong gisilutan ng mga tao. Of course, ang Ginoo gali basta mo silot na agyo na hinungdan, no? Na agyo sa laod nga nahimo ang mga tao mo nang iyang gisilutan. Sama ra nga naingon ng Ginoo, oy kung mao man na imong pagyukbo nako, yukbo lagi ka nako. Pero imo man kung basol-basulon. So pag undang nga nang imong gihimo to sing gipatindog siya kung ingon na imong pagyukbo nako nga sagol grudge imong kaligot-got, ayo na lang, mo to siya. Gipatindog siya sa Ginoo kay wala kahimot isa Ginoo ang iyang pagyukbo tugod sa iyang daw sagol nga pagbati nga daw gibasol niya ang Dios. Ikaduha ng mga igsuon na ay background pud ana nga bersikulo nga kung maghisgot ta og pagyukbo nga naagyoy mga butang makita diya sa giyukbuan. Well, kinaiyan naman yun na sa mga Israelita sa una nga magyukbo gali sila sa Ginoo, dili dautan ng naay mga simbolo sa atubangan, basta di lang nila ilhon nga Dios ng mga simbolo. Kay lahi man ang Dios, lahi putong simbolo, no? Pagtulon ang Katoliko gihapon kanang mga rebulto diya sulod sa simbahan, simbolo lang na sa presensya sa Dios. Sama ba tong larawan si Kiruben? Gipahimo to sa Dios ngadto ni Moises isip simbolo sa iyang presence. Dili kay ang larawan jud mo Dios. Sama niyo kung basahon nato ning Levitico kapitulo 19 bersikulo 30. Tahuran ninyo ang akong sanktuaryo. Ako mao ang Ginoo. No tahuron kuno ang sanktuaryo. Nya kibalo man taon sa ning sanktuaryo sa Dios. No? Naaman ni mga dibuho. Kung labi nagbasahon nimo tong templo ni Solomon, ay mga dibuho sa Kiruben. Nya kung basahon pa gyud nato tong Ezekiel 41 17 ngadto 20 nga ang templo sa Dios gihulagway pinaagig panan-awon nga giskutan gyapon ng larawan si Kiruben, then giskutan pag yun na pag dagway tao, no? Sa katubang sa Ezekiel ba, no? Basahan rin nyo ng Ezekiel kapitulo 41 bersikulo 17 ngadto 20, ako lang ning basahong dali-dali. Ang bungbong sa templo didto sa sulod gikan sa salog hangtod ibabaw sa pultahan, gikulitan og mga larawan sa mga palmera og sa mga Kiruben. Ang hulagway sa palmera og sa mga Kiruben nag-ulhos-ulhos. Matag Kiruben may duha ka nawong. May nawong sa tao. No, napay nawong sa tao. Nga nag-atubang sa palmera sa usa ka kilid. Og nawong. May nawong sa tao nga nag-atubang sa palmera sa usa ka kilid og ang nawong sa usa ka leyon na pagali leyon. Ito pa mananap. Nag-atubang sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo. Naaman to'y niingon nako ani nga panan-awon mo na abiritas bitaw panan-awon ni.
Pero dili ni siya panan-awon nga wala ni siya makita gyud nga katumanan gyud sa templo. Kay kung tan-awon nimo ng templong gipahimo sa Dios diya sama atong templo ni Solomon, naa gyud larawan si Kiruben. So dili lang ni kay panan-awon lang, naa gyud ni real gyud nga katumanan nga makita gyud sa ilang panahon nga ang templo sa Dios naa gyud larawan si Kiruben diya sulod. Di kay panan-awon lang. Niining higayon na panan-awon lang ni, pero dili ni kay panan-awon lang kung atong hisgutan gyud ang templo sa Dios sa ilang panahon. Nya kini pong larawan sa leon dire, dayan-dayan po ni siya. Na po ni meaning ano sa tibot pasabot ani. Pero dili bot pasabot katong larawan sa leon diya sulod sa ilang templo nga mao na toy Dios, dili na mao. Way pagtulon-an po diri sa Biblia nga Dios na. Pero kung ikumpara pod atong huna-huna sa mga pagano sa maong panahon, natural kay dili man mao ang ilang pag-ilaan ng rebulto. Ila man giisip nga kanang rebulto Dios, mo na sila diha ra po sila nasayop. Pero kung moadto ta sa katawhan sa Dios, naa sila mga rebulto. Pero sakto lang ilang paggamit, no? Sakto lang ilang paggamit. Unya kining 1 Hari pod 8:38, no mga igsoon? 1 Hari 8:38 ato lang ning idiretso pagbasa kay wala tay igong panahon. Ug unya magampo o kini naagi pulong ampo. 1 Hari 8:38. Ug unya magampo og mga muyo si bisan kinsa o ang tanan mong katawhan ang Israel ug maghinulsol sila sa ilang mga sala ug magampo nga magatubang niining templuha. Gani mo ni gamiton po natong teksto. Nagaling natay tradisyon po sa Katoliko nga maalasayas gali nga mohunong ta ining bagting simbahan din magatubang ta sa atong simbahan. Biblical day na. O atong mahimong example ana 1 Hari 8:38 nga nagampo sila mga Israelitas kuno magampo sila nga magatubang sa templo. Unya kung unsa man tuy dagway atong templo, naamtoy mga larawan sulod. Sa ato pa, pwede dito magampo sa Dios nga magatubang tag templo nga naay mga larawan. Pero wala ta magtuo nga kanang larawan mo Dios. Katong larawan simbolo lang sa presensya sa Dios. O 1 Hari 8:38, magampo kuno nga magatubang sa templo. Nya subayo na to ning templo naa man ning mga larawan. Mga igsoon, sang litwaan ang daigong panahon, mga ikog dispensa ninyo na ay mga text messages gali dadawat na ko diri. Sorry, di lang ako ni mabasa. Kaya wala daigong panahon, maybe sa sunod Domingo pohon, no? Basig makabasa ta text message, gani naunta ko i-share ninyo nga text message gikan sa Davao. Nga usa sa atong mga listener diya sa YouTube, no? Nya tig-download po sa atong mga past radio programs. Pero wala na kita igong panahon, sa sunod na lang siguro Domingo. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumaong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga amigo sa Pikas Lawak, Dani Luod ug Tax Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.